nakamimi kayo. Guwapa nagtiguan ni mahalin nagtiguan ni mga ganap ako mga gusta. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Pastilan. Gusto ako. Mas guwapa na rin. Sinasakpan ko are. May kasabaan ko ano. Bruh. Ay, bagay na kaysa ako. Malakas si Catherine. Bruh. Gay! Nakaluto na ba katong anak nga udto na ba ngayon? Gusto lang ni masamad tani ko kami. Nak! Pa! Nagluto na ka, perti ka puya gikan kog uma oy. Nak! Hala ka, bataa ka, nagbakla ka naman siguro. Gano'n siya ka magsuotan sa inyo pa babae? Okay, hindi ba ka? Tako, pag ikaw gasto nyo, gipeskuya, takang criminology, niya magsuot-suot, nakagana na. Yung tulion na kayo ikaduhaan ng sundang na to. Nga, puro naman taya. Talaga ka baka. Halina rin, nga rin, kasi buwan di kang papalit ka, tagtanga na. Pa ka nang lagi mo mag video sa kuan pa kanang sa among criminology niya ako ang nahimong Maria Clara. Bruh. Mong nagnanay na ko. Wa ko'y labot, og ikaw may Maria Clarang, yabaga kang, ano si kagsuotan na ha? Pag ilis na, kay magsugoon di kang agto dito ilang Marilo, pagpalit o quick saw. Bruh. Kay magluto ta, kay murag pa yung niluto niya, wag giniaso katong abuhan. Lakaw, ilis na. Sige pa. Magpalit ko. Kik chow. Hala, hindi ko porta dala di ay. Sige, kalimot ko pahit ka papa bay. Balik sa ko. Pa, hain mang kwarta ni mo pa. Wa man ka naghatag og pangpalit og kwitsaw day pa, nakalimot pud ko. Bruh. Ay ang buang, utanga, quick saw, instant mami, kanunghang. Okay pa, sige pa. Utang, instant mami quick chow. Utang, instant mami quick chow. Utang, instant mami with halang. Utang. Lah. Utang. Sige to kam. Mabalik agad ko, nakalimot ko na. Utang quick. Unsa to? Nakalimot ko. Saw, katong halang, mangutang ka, ilangan ti Marilo. Balik. Kay gutom na kayo. Sige pa, babalik ko. Quick chow. Ilang Marilo. Quick chow, ilang Mari. Quick chow, ano to? Halang. Tabang. Pait. Nabuang man ni si Papa. Uy, sige lang, nagkalimot ani. Balikon ko mag-uroy di. Making kasabaan ko ni Papa ron mas kalimot. Pa! Agoy pa, nahinglimtan ko naman sad pa. Pa, wala mo na sila atong brand nga Kitcha Marilo. Mahotdan daw. Panik na pong kunatay, oh. Kapila makasugoon nga, quick saw, pangutang, dito lang ang Marilo ni mo, at yung Marilo nga, anang balikjes, utang. Lista pag yun sabukan kayo, eh. Bruh. Uyap na lang, uyap. Kapoy, nakundi na ako magluto. Uyap dito, balikjes, uyap. Sige pa, uyap. Kabalo nagkunin kay uyap daw gusto ni Papa. Uyap. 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 Ay, uyab. Ako uyab na lang. Ako rin uyab di ay. Hindi kalang ako sa balay. Akong uyab kay murag wala pag ito kalaag sa balay. Ang uyab. Paila-ila na pa, Papa.
One eternity later. Nagulat si Papa. Maganda ba? Yung balay. Mahadlo ko. Yan kay Juan, yung dili ba? Kay panik kay ni Papa kay gutom na si Papa. Ay, ako na gutom. Dili magkaon nanamod si Papa. Ako yung kaunon? Oh, dili. Bruh. Nagulat siya kay nangita siya og kuan. Og. Pagkaon. Asa rin pagkita nga Ana pagkaon? siya kanang kuan. Nangita siya og uyap. Ah, uy. Salad. Uyap. Salad. Ah, Dili, lagi ko ba? pa. Dili ko Narapa imong gipangita pa. Ah, Unsa man na anak? Ingon ko, uyab, dili, uyab. Kami mo uyab, wala lagi ako. Di ba na? Ayos ko, panglayas. Ayokon. lights, camera, action. Tara. Yeah. Lights, camera, action. Isa. Otro kanang kan. Masuk ko biya ka. Yeah, lights, camera. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Please like and subscribe Dos Locos for more videos. Thank you.